Magaling. Okay, ang itong suot, magtatampo ka ron may gala atong matagad mo ni pilda sa suot sa ka babae. Patawag sa nga tiyay. Aha, tiyay man din murag okay. Bueno, kisunan kinis tiyay gibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si tiyay. Usahay bitaw, makapanglingo-lingo na lang tas mga panghitabo ba nga usahay di masabot. Pero kini akong problema, nahitabo naman ni. Pero mura ra sa dugwa, good. Basta makalibog, uy. Pero aron nyo kayo masabtan ng akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig, ating pagsaluhan. Kung mayroong hahadlang, di ko... Diyos ko! Nasa iluwa sila, kayo wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ano naman sa Mana Santa? Manapit ako dahil, sakto na dahil, sinti palabras pa magyapon ka niya. Ilom diha oy, nawayo nimo. Kahilas nimo, tingalig maunsa ka nagmaigo kas kumo nako ron. Kay Jo. Jesus, ikas stress, kapoy ng balot. Sorry, ikaw ba, bida? O wa ka matigwal, hindi ka mo kumidyahan. Ay. Lagi tayo mo kumidyahan ako na. Ilom diha, mangunay ka manggod lain kaayo. Oh, karon lang kami ingon mangunay, pero og ikaw mo ay mo kumidyaw, way unay, di ba? Ba di ay bantay bitaw ha. Oh, dahil bitayan ako. Da, ambot nimo. Oh, hoy, asa kay, mga usa tay. Tao na mo. Oh, hotdog ikaw ang sundana. Lamya na tanan. Bantay ka, hotdog ko ikaw ang tanan ha. Sige, hutda na tanan. Bantay bitaw gina mo burot ha. Hutda na balot, hutda gina ha. Sige. Oh. Uy. Unsa man ni? Unsa ni balot? Ito sa rin akong toothpick. Ang sama na? Ulit sugas. Di ba di saad ka nga imo ning hutdon ang sudan? Nga anong wa man ni mo hutda? Day, kuan kining. Nga anong wa ni mo hutda? Di mo daw hurot eh. So di ba da? Ingon ka imo ning lanlalo ng sudan. Imong hutdon. Oh, lagi. Huton talaga yun na ako. Pero di mo da. Nabuo ka buwa, day. Ikaw ko na. Lanlanan na ako, ano? Oh, may tag-crispy pata na. Kay huton akong lanlan. Pero buwan taon na, day. Di ba daw ang lanlan ng buwan taon? Kuyaw kay mabukong takidihon pag ito. Ano di mga galing na nga imong hutdon? Paraw gyud kada. Ikaw ba? Ikaw, sinsya na ko taon. Ikaw ba? May lagi kayo makauna taon, oy. Sabay. Ay, lang ko sapot-sapot, ya. Pastilan sa nimo, oy. Bebe, aron di ka sapoton. Alitas kwarto na. Huwag tangon tupas nimo. May sus! Ay nalang tabalot. Naong na lang yung ginaninguha ni mo. Oh, bida. Oh, pagilik. Panglaba dito ka. Para mawa niya akong sapot. Di. Panglaba dito! Kini akong bana may pagkasagtulon ginikutok, may pagkawidir-widir sa siya ba? Sa simple nga pagkasulti, tukar-tukar gid kaayo ning iyahang sakit. Unya to, Kamu ba tiyay? Unsa man mo, dili mo mauwawan ang inyong gibuhat? naon sa manay? Kanang pirmi ninyong away. Pirmi ninyong lalis. Unya, ini kataod-taod, makinataw-anay mo. Muray ko mo mga buang. Nay, kanang buang, kanang magkatawa nga siyang usa. Kami nagsultihanay man mi. Landay, murason pa jud ka. Dagko kay mong tingog, kung mag-away mo. Unya, ini kataod-taod, dagko kay tingog inyong mga talidhay. Ay, pasagti na lang gud minay, uy. Kung karon pa sila anak, pues, magkanaanat sila. Ambot lang ninyo. Ang ako lang unta ba, nga mag-away mo at mo sa inyong kwarto, panira mo, aron way makadungog sa inyong away. Kay usahay ra ba kung mag-away mo, na? Waan mo pakialam sa inyong isulti nga mga below the belt na kaayo. Misus, naon sa mga kanay, uy. Ay, kabala kanay, magsabot mi si Balot, kung mag-away may kanang whiting ganay. Sa? Kanang away ba nga whiting ganay ba? Naaday na. Naa! Din nila na sa ato na only the Philippines. Day, asam tamalit anang para di Kursus Pasko. Sobo ko diyo, uy. Mo pagay pag humasi man na Santa, lagi suto nga nagpasko, kalayo pa ato. Layo, wow, kabuwan lang, Pasko na. Buko tayo noong kadiha ron na. Well, tayong layo okasyon pabuton, be, ha?
Awad los na tayo niya. Pasko na yun. Dayon. Saba, uy, ang imong birthday, wala nalay kwenta. Birthday layo pa man to. Layo bitaw, mga ayaw pag-apuras Pasko, kay napay mong birthday. Adlaw pas mga patay mo agi. Oo, din. Hasta kakindor. Recorded by X Thunder Gaming. Ganahan gyud niya akong bana, wag lang gyud nahuna ang Pasko. Kay ganahan gyud siya kay og Pasko kuno kay sige lang kuno siya kahubog. Karon Biyernes Santo, hubog gihapon ang kanahan. Unya to. Pre, balot. Lagi ka magawa, magkamalang gawas inyo atong Biyernes Santo, pre. Ako sa bahay, pre. Sa mong kwarto. Ampo ko tibok adlaw. Wa na, mabiyaan na yun ni mo, ani, pre, balot yun. Probida sa sinuon ng biyaan mo taon to mga. Pre patok. Ako ba nadunggan ba nga tinitensya mo kuno kaga ato, ha? Nagpasan mo kuno kas cross. Pero waka ka human kay subagay mo pre duling. Tino na pre duling. Tino na, pre. Kung saan magod nga, hubog mo gud miya itong higayon na, pre. Paano? Kay kada isina ko nung taga Iskina, bay. Aw, pre. Among magian, na magiinom. Nya, saton mi. Nya, usa ka baso pag yun. Di, mahubog yun mi. Bida no? Maniwa kay hinungdan. Ang pinitensya niya mag-inom, kaway hinungdan yung pergapa lang taon. Sige. Unay pagsumbagay, wida, kaway lami. Pre, akaw, pre. Kinsa may di malagot. Hibong ko nga. Bugat mga akong pasang cross. Mao di ay isakyan ding pariduling. Huwag ka sakyo, eh. Sewa. Ton lapre. Sewa ko taon. Hindi mo katang isakyan mo. Purida. Anim ko ni, pre. Wato, nakusaki. Kaya ikaw may, di ba? Ikaw mo tinagdas papil sa Ginoo, di ba? Ako yung nagpasan. Unya, kay ako may hudiyo atong higayon na, pre. Karon sige mo kaglakaw, ha? Natunok man ko. So, naglison ako glakaw mo to. Na-out balance ko. Dito ko napunta sa cruise nga imong gipasan. Mo to. Nakaingon ka nga akong gisakyan pero wa to na ko sakyo, eh. Sige lang. Pida, ang gubaan mo na. Manato. Sunod, kalagalag naman sa mayo na, sakit sa mga kagdo. Sabot. Pagi mo sa mga patay-patay, ha? Sige, pre. Ako'y kag, pre niya. Ikaw may patay. Basta ngayon kang patay. Kaya patay. Mas patay pagkagnaw tanaw na ako, pre. Ikaw lang, pre. Nanong ako mang dito, pre. Bida, subagay na. Patay lang yung duha. Ako lang pare, nga kuhaan ninyo. Mumisa ninyo. Kalag lang mo parot. Nangaparaw na mo ha, balot. Nga nung taon nga paraw mi day. Nagkagubot mo tungod lang ng kalagalag, kalayo pa to. Dili manggod ako po. Sila po spray duling, spray patok. May gubot. Pero apel gihapon ka. Ikaw mong ganigi tudlo nga may nagpasiugda. Ako pare, nga mumisa sa ilang kabatayon. Sabi di ay. Ako. Ay, ambot ang gidinyo. Kanahan gining duhay. Sabi nasito labi, nasito lang ng duha pa pala. Sitol si mong mata, nagsukmagay naman gay dito sa barangay hall. Ha? Sila subagay. Bago ba ko nagsalti, balik-balik? Jesus, naglapit kitaan niya. Ay, Usa, kisay bunog kayo. ang kapitan. Ikatawa ko? Nga naman naman. Ha? Kinang nung si Kapitan bunog. Ay, mo may nagpatunga. Ay, sus marisip. Hain nun sila, ha? Hain nun sila. Kinsa man? Preduling us patok. Bida. Napas sa barangay? Wala oy. O ayaw kay buhian sila. Gibuhian sila sa barangay, kay gidamo sila sa presintos kapulisan. Di ba? Buhian ay. Bungot si Itoy. Sa pusong-puso, baby, marami na ang bumibili. Kahit matanda na Oh, may kay naa ka balot. Ha? Dili mo ko gikan na nung ningo ka may kina, ha? Dito ko sa barangay hall. Nagkubra ko sa senior. Ay, nga di kay kwarta ron eh. Ay da, pila raman ko na. Uy, may nalana para load. Diyan sa ibilita dito. Ay, nindot kayo. Ano man? Napriso gid ay siya sa duling og si Patok, no? Mga nga lang, gahi kay go. Ngitab sila gubot. May paisa ko na eh. Maugitaw. Ay, dita eh. Pero pung pa ni Kapitan, dili man kuno sila nagkagubot kung dili patungod nimo. Ano tawag ako? Ano apel may noon ko? Ay, ang butang. Basta kay Matos Kapitan, nagkaaway silang duha ni Duling ug Patok tungod nimo. Unsa tayo sila abot ko. Nayabag sila. Ay, ang butang lagi. Silang duha mo ipangutan kung nganong naapil ka.
Kay tanaw ra ba nako balot murag kuyaw ug kuan. Pagan ko? Pagan ka. Hindi da nga dugo tao mapagan ko tao na sa ilabot ako. Kay kamo may barkada ha. Ka barkada Sila may nagagubot o ko ilabot Suod tao. kayo pero nagkaunay. O lagi. O lagi sila raw ako ilabot. O nay. Nanang asawa nimo ay. Day, di ka gikan. Balot, huy, may tingali mo bakasyon ka. Ha? Ano man? Anong Delikado bakasyon? ka ang sitwasyon. Ha? Nga naman day tiyay. Unsa day nahitabo? Sila si Duling ug Patok, di ba? Nangadakpan man to sila. Kay gikiha sila sa kapitan, kinag-away dito sa barangay hall no. Unya sa dihang giuwang sila sa kapitan, ang kapitan na hinoy na bunok ug maayo. Mao nang suko kaayo ang asawa sa kapitan ug gikiha gid sila. Oh, diyan mo magilabot ana day. Doon na gyud oy. Tungod kay nahibaw-an nga silang duha si Duling ug Patok, naa di ay sila sa listahan sa drug watch di ay. Oh. Pantayan na sila. Ay, kay karon no, sa dihang nadakpan sila, dito man nahibaw nga sila di ay itong naa sa lista. Karon giimbestigar sila. Unja. Unja, mura ra bang ikaw ra ba'y gitudlo nila nga mo ilang dako-dako? Recorded by X Thunder Gaming. Bida nga nung ako bitaw. Binuangan ko nga tao giapil ko ana nila. Basta ha, kay maunay sulti nila dito. Di ko matuluan na day. Na, mo na resulta balot nganong makikuyo-kuyo ka ng mga tawhana. Ayaw sa kutsila day. Mayo nga giapil ka nila. Buta ka na nila ay. Uy, baro man ka. Uy, wasa ka, uy. Oy balot. Hawak ko labot ay. Ay, ayaw ko nung pagsaya-saya diha. Kay gipiyait ra ba di ay ka nga ikaw mo'y dako nila og ni Patok. Bida. Unang tao ni Lusam na bitabundak ko nila taong 2 taon. Pinuang na. Pagpuyo lagi. Ayaw paggawas. Kay basig makitaan ka nila na. Delikado matukang kahinuon nila. Bida. Sige lang ito ka. Bagong Pilipinas naman. Ha? What ka hiba Patuon na lang gani balot na unsa man ko, bukong ko ng itlog ni mo ron. Ay, ayaw na lang tiyay. Kay lagumar bag itlog ang talo. Kita sa gitna na yun. Oo. Nay, huwag ka kakitang balot. Di araman to. Wala dito sa iyong kwarto. Wa man. Uy, asa man di ay? Sir, magpablater unta ko, sir. Kaya nga kung bana, sir, bawa man mo uli sa amo. Basi kung sa'yo nahitabo ato niya, duha na bayang adlaw, sir. Kasi nga, ma'am. Si Petrolyo Makaging alias Balot. Balot. Balot nga manadakpan. Basig mauna. Ha? Asa man? Nasa silda. Suda lang. Tanawag mo ba? Ginoo ko, Balot, ikaw na naadi, ha? Dahil ko punlay. Kay membro ko nuko sa Drug Lord of the Ring. Hala, no. Ginoo ko, Drug Lord of the Ring. Mao ni ang akong problema kay akong bana gipasanginlan nga drug lord. Mo man taon siya ng bisyuha, uy. Pero mao man kuno isulti sa mga dadakpan. Siya man may gitudlo. Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton? Wala bagid ni kwarta. Paita ini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Tiyay. Okay, ang sendo na to karong adlaw agulyat. Ato sinder at pres. Kanang Si Tiyay. Tiyay. Maunis Si Tiyay at Tiyay. pres. Si Tiyay at pres ang iyang asawa. Bana. Yung bana. Maoy kanang sa pangalan na giaan nga drug lord maoy. Ay. Okay kato yung mga kumpare, mga bigo niya, mga adik-adik pa dito. Adik-adik po. Nadakpan sila. Nadakpan. Asa yung bana at pres na apil pagkadako. Nga, pero adik Na preso. yan po niya, Dili. Oy, buutan na Adik. yung Yan, bana. kuyog lang siya. Mm-mm. Barkada. Nya mo nga napil mo niya ang problema ron di man tao na adik yung daan man ng drug lord at pres. Saom niya na ba? Naan, good? O, Nga naan. drug lord? Okay Nadakpan. na tingalig. User, pero drug lord. Asa ka siya karoon na preso lang. Tuas barangay o tuas na sa pulis. Kuan kining to sa barangay. Aw pa na sa police station kay giatom niya sa pulis. Nya ang pulis katong duty ngutana.
dili ba ka na madakpan lang ka na may ilang terminong gamito nga nakuhaan, kuan ka gramo. Oh, Nung nakuhaan ano ka niya, gramo. Sa ito pa nakuhaan siya. Oh. Wa siya ba naan ra na Naan, ako listahan. oh. Naras listahan. Kinahanglan lang kinang mga kuan gud kinang mga katarungan ba So, kinahanglan. sugaan ra na kay wa man sa ebidensya nga nakuha. Oh, wa Sugaan man. ra. Oh, wa man. Oh, Sayon na dili kaayo na kuan kay wa may nakuha. Oh, makuha na gyapon natin Pero pres mo. kato yung mga kauban doon na nakuha. Mo to nadakpan gyud kay dabatos lista ati pres nga mga nagyoy ka ng Unya Siya, kinamurag drug lord. murag- Siya naan ra na siya ati pres nga drug lord kay gi kuan man siya mga katong nadakpan nga yung mga suod nga siya may dako-dako oh. Ano mo day kadao? Ano ang pangaliya lang kaniya Goliath? Unsa ba? Juan 14 verse 6. Si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Sa ato pa pagdangop nimo niya at iyay nga imong bana, mahibaw-an ug nahasubay ba siya sa sakpong dalan, nahasubay ba sa kamatuuran. Para mulutaw gyud kay pananglitan ug wag gyud sa magkuha ang ebidensya o pangatuod, dili man mabuhian ra siya. Ayaw ka pala ka. Na ay ubang ako madakpan sa musilingan gulat, no? Tulor ka adlaw, makauli dayon. Wag ko kibaw si paagi. Tinuod ba, di ba? O di ba ni, bayad ba kang piyansa? Agrag piyasahan ba kay wa man ko ay. Ana, di ay? Unyalan, kanang anang nakasud ka sa prisuhan. Inikuha ni mag-police clearance. Butangan to dito credit. Awa na, lisod na. Nana kay Bisag na record. Bisag dili tinuod. Basta ma-clear lang siguro imo kuan ba? Pero ginana sa record, bisag di tinuod ganana ang record nimo. Pero og ma-clear ati preswa na siguro. Kadang ibutaw na to. Sa atong Bernie Santulan ba, doon namin nadakpan nga nanari. Inig, gawas ko no ato nila, sarka adlaw duha. Di man to, di man to record. Dili mabutag criminal Dili, record. Ang kanang madakpan og sugal, dili man ko ang record lan. Dili, wala na to preswa. Sa ato pa di ko sa police clearance, okay na. Kira na, way problema na. Kanara mga drugs, anong kapatay ka, kuan ba? Oo. daghan kag kuan. Balik ta. Balik ta. Tiyay, iyay. Tiyay. Ma'am Tiyay, mao nila imong buhaton. Ari lang gitas pag-ampo, aron mulutaw ang kamatuoran. Mao na. O kay wa makay bugat ng ebidensya mabuhian ra siya. Pananglitan og papiyansahon siya, mapugol lang ta pagpiyansa. Gitala piyansa gyud kay wa man na siya kaso, kay ko ano man na siya, kadang naaan ra man gyud na siya. Oo, pero ug muingon ka nga makagawa siya niya pananglitan Goliath og magsipok yang mubakyaw sa kusog niya tumataw na masangil niya, ayaw na lang ka ha, kay basig yung makasuan noon ka physical. Mao na. Tinood. Ayaw na lang ka, ihangad na lang tanan. Ihangad na lang tanan kay mahayagan ta, maabot na nimo ang kabuturan. Murabas ka nang giingon nga, mag-uol ko, kinakoy cancer. Mamatay ko after 1 year. Namaganing uban nga namatay pagkabuntag na walay sakit. Tinood na. Maoras na Pare si kitsa to ba nga natog? Pilita. Si Pilita Corrales. Natog ra. Maoras na sa imo, ma'am. Nga kanang na ang imong bana na priso, ino na to ang sakit. Makagawas na siya, kay dili matinuod nga ang yang sakit mauna. Kay sa kahit saan rata mo salig, kung si ino ta maayo nga alang niya, no? Maog yun, O, maog yun. kana lamang kay, og pananglitan, og ingnon ta mabalaka ka, wa may salibo ka ebidensya. So makagawasan na. Pero kung ako may gidakip naman. Gidakip. Ge. Tinagalog mo na. Ngano man ba? Kung ako mo gidakop, maparehas nga ko sa ubang maparehas na akong gulyat. Nga naman. Kung madakpan, muhilak pagawson. Ano? Tungod sa mga pulis? Laya man ang bagong Laya. laya man ano. Oo niya. Sus, ang abo ko Dili ka sa ato ba og pagawsog lang preso wila ka. pero tinghila ka masalingan pagawson. Ano ba? Nagang laki dito. Salamat mo na dito naman. Doon ako ang paso, Tihon. Tata, RMN.